Kapin sa 300 ka mga pamilya ang voluntaryong miguba gahapon sa ilang mga balay duol sa Mahiga Creek sa Barangay Subangdako, Mandaue City. Mato ni Tony Pet Juanico sa Housing and Urban Development Office nga mga residente sa sityo Mahayag ug Mahusay adto ibalhin sa Barangay Paknaan. Mas luwas kini nga lugar kaysa sa ilang gipuy-an nga giilang danger zone. Ang mga residente makadawat og tabang pinansyal ug livelihood assistance.